Karon, ato tas character of being a good soldiers. Number 1 ang character igsoon being a good soldiers para mahimong matarong atong kinabuhi. A soldiers must be a good follower. Na walay sundalo nga dili masinundanon. Kay og naay sundalo nga dili mosunod sa master niya ay tulata. Tulata. Diba sa training sa mga sundalo? O dili ka musunod sa instruction sa imong leader sa sundalo ba? Dili ka musunod ay push up dayon ka. No? Naada yung silot nga may tabo nimo. So kanang sundalo ganita, kinahanglang follower kita. Dili ta mo supak sa atong master. Kay kung musupak ta, maka-push up kita. Masilutan kita. Abi nimo atong Dios dili sa musilot. Doon kay namay mindset nga ang atong Dios is love, atong Dios gugma. Pero ingon ta igsoon atong Dios justisya siya. Musilot gyud siya sa angay nga silutan. Na di ta mo tarong sa pag-alagad sa Ginoo, silot tayo. Dili hinuon ka dito sa patay, pero mag-antos po ng imong kinabuhi sa iya mga kastigo. Inoon, sa nidawat ni Kristo, dili ta masilutan itong gitawag og kalayo sa impierno. Pero samtang buhi pa taning kalibutana, nga wala to tarong nga atong pag-alagad, doon na kay matagamtaman nga mga ginagmayng silot. Mga sitwasyon ba nga wala ni mo damhang maabot sa imong kinabuhi, tungod ay na sa imong dili pagtarong sa pag-alagad. Munang being a good soldiers, kinahanglang follower ko ka para nga walay silot na may tapos samtang napat na ng kinabuhian. And number 2, a good soldiers must be on time. No? Ang sundalo is naka-on time na siya. Kay ipagpa-late ka, mag-ulahi ka training, lain akong push up, lain akong silot sa leader, di ba? So, kita po, being a good soldiers ta, inanglang on time ta, mabitaw ang iusog na to, ang atong time is ini 2021, ato nang 9:30, para ato obserbaran good soldiers ba yun ta. Kaya murag naanad atong 10 AM, nga, alas 9, okay pa, alas 9. Murag magpalagay-lay pa ta ba? So atong i-adjust, atong 9:30, para dinhin nato masugod, kisa gina mga good soldiers ini. Kaya ang good soldiers, must be on time siya. Naka-on time siya. Huwag pasabot, ang soldiers, kinahanglang ihantimanan ang time. Kaya malit siya sa time, kabalo na siya na naisilot. Hindi kabot niya. Na siguro, di man siguro mong silutan, kung malit mo sa pagsimba, pero naay matagamtaman nato. Kung sige kagkalit mo sa pagsimba, naay matagamtaman kung ginagawang silot. Nga dili diri simbahan. Ihampak sa Ginoo nato. Tungod sa ato ang kanang pagpakabaya sa atong time niya. Gusto ang Dios na proteksyon na nato ang time nato diya kaniya. Ano man, being a good soldiers man ta. And number 3, so on. A good soldiers must be fearless. Dili na mahadlok ang sundalo. Wagoy sundalo nga matus gira dayon dalagan kay naay kontra. No retreat na sila. No surrender. Paalagdaghan ang kontra la, paarap na sila. Kung mahimo, muhapa na sila, pero dili ko na sagad silang matras. Pangpatay ko na nilang kinabuhi. Wala na sila igatrasan. Mamatay mga mamatay. Unay ilang puto sa mga sundalo. Mamatay mga mamatay, di ba? So ang mga sundalo, usas mga tigpanalipod sa maong nasod. Maong na yung mga army, mga sundalo, kay sila ang itahasan sa gobyerno para pagpanalipod sa atong nasod. Pero, ang mga sundalo, need po sila og panalipod. Muto ba ta na? Bisan sila mga tigpanalipod sa atong nasod, pero need po sila og panalipod. Asa mo sila makakuha panalipod? Makakuha sila panalipod igsoon kung musunod sila sa instruction sa ilang master. Soldiers gani ka, nakas imo master nagpahimuot sa imo. Kung duty ka. Diba? And lain pa igsoon nga maproteksyonan ta, being a good soldiers. Para mahimo na itong panalipod si Kristo, muna imong ipaton. I-deny nimo imong kaugalingon.
Usahan yung pag ilimod, basta Bisaya, ilimod nimo ang imong kaugalingon para protektado ka. Now, ang sa example, that's like, sa una, kusog kayo kang mainit. Kana bang, if maganoon ka may sultis, kusog kayo kang muinit. Di ba? Kung kusog kayo kang muinit, is dali kayo kang makakita away. Tinood? Samantalang, i-apply nimo ang paglimod sa imong kaugalingon, karon nga naa ka ni Kristo, himuon nimo sa panalipod, bisag kusog kay kang mainit sa una, pero karon himuon nimo nga ipnay mo sika nimo is magpabilin kang dili gyud mo init. Mo na siya deny yourself. Matod pa ni Jesus in Matthew 16:24, if anyone would come after me, he must deny himself. Kinahanglang ilimod niya yung kaugalingon para protektado ka. Tanawa ra guna dali kay mainit, di ba? Wala protection, malubaan. Ikusog man kayo mainit. Makig-away man dayon. O sila. Di ba? Wala protection ang daling mainit. Muna nga para maproteksyonan ta sa Ginoo, kinahanglang malikod nimong kaugalingon. Sample, ulawan ta. Usama na pag limon niyo, usama na pag ginay niyo. Ka maulaw. Para protektado ka. Sampiton ka, dalibrad mga anta, usubrat ko. Diya pag-awo sa unahan, nakuyapan. Kawa day kaon. Di ba? O kabalo lang siyang mo dinay si mong kaugalingon. Protektado ka. Sampiton niyo mo kaon, tuos ka ulawan. Kuyapan sa unahan. Wala proteksyon. Eh, dili man siya mulimod siya kaugalingon tungkol sa kaulawan. Deny yourself, ilimod din mong kaugalingon. Bisag ulawan ka, bisag busog kang mainit sa una, pero pangayon mo mas ginulod, mawala ni. Kinahanglang fearless ko. Wa sila ikahadlukan. Kung muna ipangita sa Ginoo nato, being a good soldiers, kanang dili ta mahadlok. Dili ta mahadlok. Dili ta mahadlok maputlan, o simbag yapon ta sa Ginoo, tungod kay fearless ta. Amen? Jadi si family, gamay na ning ato ang insay karon pero I know nga tapog impact ni simong kinabuhi. Di man ini, a good soldiers must be a good follower, a good soldiers must be on time, a good soldiers must be fearless. Ang Dios mga proteksyon tanan nato jadi si family. God bless jadi si family. Amen. Salamat, Pastor, sa manindot o mabungawon nga mensahe. Na-bless ba ang tanan? Amen. So, reminder sa matagusa. So, good soldiers man ta. Amen? Mga sundalo ta, diha ni Kristo. So, kung mga sundalo gani, kinahanglang magtarong o serbisyo.